Load sa mo to. Ma! Patabahin ko ba? Ikaw din nagkuha sa kong kuwala. Wala na itaw nga rin. Katong una, dakog tempura. Kinuha ram ko to. Ako na busto kay gisawang kong ipoy. Kani ako na lang usang rin. Uy! Na may motor? Igo rin may saba. Aray ko. Tao ron kay Domingo. Mingaw ron. Ngaro at lawa. Mingaw. Kuha sa tagdang saging. Aturay. Yeah, boy. Ay, sa. Hindi ko ang doon saging. Yawa ko'y. Bildo. Saging. Goto mo ko eh. Si Tinjokoy magili. Asa kay padung bata. Lah. Tinjokoy gini. Asa kay padung bata. Makuha to ng daon saging. Patan-awon di ko ni. Paniiran di ko na nako ni. Huwag naa di nagikaon ba? Kaya na padung. Huwag daon saging. Diyari kita pika be. Taguan di. Ako din siya. Tan-awon yun char. Ano? Tara daw saging. Ay, ako ra usa. Tan-awa. Gigulgulan daw saging. Karon ka, kabaot yung kanimo. Ako ni panidaan. Naputo lagi. Makakaon ako sugod. Wala. Dako no. Atri ka nang dun dali. Oh. Dire ko agin suram. Ala na. Bukaw na ta, may lan na ta. Dahil ko. Ko kabantay. Dili ka. Tuan na. Tuan. Tawa. Tanaw. Kibok ka siya. Bako sa mga bata. Katuunan para kong timpura ko ito hotdog. Gilipat sa pugko. Karon, oras na. Para bawas ta. So ako rin hadlokon. Tago ta. Samitas po. Yan daw ko na itulong ang buko. Grabe na kanay. Di ba ganitawaan nga rin? Ako rabi usa. Load sa mo to. Ma! Patabahin ko ba? Atay. Ano dito ito? Pabagay ko niya. Totoo mo. Malikon ko to niya. Hindi mamahaya to. Malikon ko to. Nahadlok naman nila ito. Hadlok kong tingog dia niya sa bayot. Grabing isuga. yang kanon siya, grabe di kanan niya ako. Kaya suga. Pagdun ko ni, anak pabilin. Naniag ni sadli ato. Naman tekaon, siyempre, ato si bilin niya. Ato tinigdaan kami, magbusog malaay, magkailihok. Grabing dagan eh. Tingjok. Higdaan kami. Masuga na ginagawa. Grabe, Dot. Alam niya. Dot, hangin na din yun. Bata, buong dagat. Ako masuga kayo. Tinigdaan sa raya, may. Ako ato. Kita pa doon maayo. Kailan nag-tingog ato? Ito buat tulad.
Pwede ba ito? Gutom ba kayo ako'y panood po? Taysa! Kisa magigahigda! Mura magtao? Bantog na rin motor gini ipoy ba? Klaro tayo. Arita pa babaw tatago. Laro ko ito nagmaayo ba? Ipoy gini, igunis kong gunal, kiri gini ba? Arita pa babaw. Kasi ipoy ko, unag mahalan mo. Hoy! Okay. Hoy! Ikaw din nagkuha sa kong kuha na?